Grabe ning adlaw ay hasta manglaya bay. Perting aningiya ba, perting inita. Kag wala init nagpakita kang adlaw. Sula ning kahimtanga eh. Asa di si ulit? Ano wala ko man? Pre, Asa magikan? kuan magikan kog uma ba? Kaila ani unsa ni? Wa kailangan lig katigulang nga nimo. Kuan man gud sa buli bunga. Dili ba day ni dragon fruit pre? Dili na dragon fruit oy, lahi man tong dragon fruit. Ang katong dragon fruit nato mga tunok-tunok. Kana wa man ni tunok-tunok. Durian mangguro ni mong pasabot pre, pero kini pre ba oh, lahi gyud ni ba unsa man ni? Mabulo? Bisa na mabulo pre. Ang tawag di ano, bunga sa buli. Bunga sa buli? Nya, lami ka ni. Aw makaon liday perting lam niya na butang nga gatas. Sure ka diha oy, okay pre kay ni. Okay kay na kabalo ko na pero ang kinang na to boton pambuakon na lagi sa isa. Sure ka kabalo ka ni. Kabalo ko na lagi. Sige ato na birahan ni. Oh sige na. Gina, unsa may una ni? Bungkagon tani. Abong ka ni? Delicioso. Pre, matay di ka ta mahilo ana pre. Murag lain mo jud kay gnaong oh. Nga anong mahilo mo guro talid nga pagkaon man eh. Sure diha pre ha, basig magbula-bula to ba na ba. Sige, paspasin na kay mara makaon na to. Paspas eh. Kung sa magibuti mo pambukaan na ginahinay no. Oh sige. Asa man ini? Unay, Ikaw muna. asa mang sundang nimo? Nada sa kilid-lid ba mo lang gipangita oy. Narday, Oh, bukal na dito ayo dia kay mabuk nga misa dia oh. Adiri ra? Oh, Oh, ulay ni sa pre. naon ra. Lawa ni pre. Tanglami ako sa katanan. Wow. Matay Dams kapuya ning trabaho Adams oy. Pastila nimo sige magkag-angalid. So man ganang ka mukaon dili. Tinahan god. Ingon ra ganay tagkapoy. Pasig bunang dia kay ako na maglugit ani ginihinay. Sige, kapay na palang niyo. Kita na na. Okay, iton ko na ni. Wow. Yummy. Super duper super yummy. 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 Delicioso. Matay Dams kini pagkauna Dams ba. Murag isuon man siguro ni sa rambutan. Mura nang bugag na angulid. Mura na rambutan pero dini igsoon sa rambutan. Unsa na tan-aw nimo sa mga prutas? Nay mga bread line? Ay dili ba pareho ra mo dagway god. Sam ni tawanan ni masuko man noon. Langan sige magpangutan agud mura magtag-asa taga Pilipinas sa lunta ka. Alangan karon pa mo kita ning mga pagkauna god. Dili gyud ignorante jud kay ka. Dili man god Dams. Dili jud ko hilig mo kaon ani. Karon lang. Paghilom diri alit. Ay na si katik-katik adto ra ka anti-Easter pangutang na dito kuan condense og ice. Sugo na po dito ilantay kuan oh, mura yung nakabayad na dito ah. Pastilan sige makaguna-una unsa ang pagbayad nga ako man ang problema kay ako ang pangalan na dito ah. Ako na po magpabagag naong dito, ako na po kasampan dito, nya ikaw naradri ah. Adto na kay dito no kay akong hugasan ni kay para pag-abot nimo sa condense diretso na lunod. Ipabot ako diri. Pinlan daghan magreklamo gud. Wow. Yummy. Yummy. Yummy.
Dugaya pong uli doy. Asa naman to? Tara, oh. Bukaan ng ice. Gagmaya na. Kaya kuha nga abrihan ng gatas. Sige, sabihin na. Kagmayon ako. Gagmaya na. Oh, tara. Right. Ne? Baca na yun, nani kagagmay. Maya gid. Ni ada supo na ne. Asa man dinamak naman sad ka. Tuon di. Imo ko buka lang. Ibutang ready kay imong supsiyupon. Buwak na yun ako. Unsa din Mahugay kay ako. kagbaba. Jesus. Kaumot anak. Oh. Buwak maguna oh. Ano imo maghiwad? Ay, unsa day? Imo maghiwad. Sige. Unsa mo balik. Ibalik ka to, ibalik. Lipi yung guna. Ina, sige na. Ako na ibutang re. Sige. Bukbo. Wow. Yummy. Bastang lamia kay sa katanan. Yummy. Yummy. Wow. La, naon rin na pre. Tilami naman kay dagway na pre. Ngaon na ta. Awaging nanta kang alami kay ni. Pero paabot sa diya. Pabugnawan sa nato ni. Para lami kay kaunon ba? Ay, pabugnawon pa na day. Uy, para lami kay ba? Pero hapit na ni. Taod-taod na ni. Sa ato, pataw-taw na eh. Ngaon na ta. Unsa pa? Oh, pwede na ni. Dapat lawan ako ha. Lami, pre. Pati na mila. Ako na pre. Ano niya? No, unsa man to? Asa man? May tao. Sama. Uy, pre! Uy! Uy, asa uy patilo ako anak. Bahala ka diya. Ako nagasto ni tanan niya. Ikaw, mukhaon ra ka. Ayahay kay ka. Ako ba mo bayad anino? Bahala na ka diya. Kaya taya po ni mo pre naginulit ang puga pre. Pre patilo ako ana ba? Pre, na mura rugig iyaha oh.